To sa Tagalog pa ay katiwala ka lang, ibot pasabot dili na imo. So kay dili man na imo, ayaw ipangambog. Ayaw idalo. Mo na pagtawag ni Brad Jimmy, mo pa pagtamak na kubuhon nga ni uli na magipunta ko dito sa mua. Naalangan ni Brad akong papilis. Pagtawag ni Brad Jimmy nga tawagan ni nga magpatok, ako isip ko nga doon na gipinihalan ko sa Dios ani dili ko kabaliban. Kay gipinihalan ko ani, unya ako ra idalo. It doesn't matter man ngo kay Bro Jamie. It doesn't matter bro sa kung unsa ko mo ko basta kay kung mangimbitar mo nga available ko nga naa ko sa lugar, ako nang dawaton. So it is really important nga aside sa atong pagka-doctrinal, aduna usab kitay moral. Nga dili ta musangko ngadto sa pagka-garboso. Dili na to kalimtan sa kung asa ta nagikan o especially atong ikinabuhi sa kung unsa man gyud pagtuo sa simbahan Katoliko. Again, we are not all perfect. Dili ka perpekto nga makatuman gayud ni ana. But at least we are striving to be holy. We are not perfect, but we are striving to be holy. Walang I am against those people who always said that you should not go to church because you are a sinner. You continue to do sin. At the same time, because you continue to do sin and then you continue to go inside the church, are you not guilty enough? Kumali nga mindset. Supposedly, dapat gani, magsimba ka, kaya makasasala ka. Na may uban, nga muigon na nga, ay Brad, kiling siya. Sus, sa simbahan yung taon, hastang butaan na pag-abot sa gawa, chismosa. Abintahan na lang ng chismosa nga magsigig simba. Kung saan na lang kahatong chismosa, huwag mo simba-simba. So, maligyan lang ang mindset na mingon, sa simbahan ka pa naman, ngilingad ka kinaiya, ayaw. Dapat gani, pasalamat ka nga, bisag ngilad o kinaiya, naa sa simbahan. Kaya kung ngilad pa ng batasan na, pa na dito sindikato, dugay na kang gipatayan na ba? Mana we should be thankful, bisan pagingana ang ilang kinabuhi, pero nagyapon sa simbahan, gachismis gyapon dito sa silingan, we should be thankful. Kaya tawag na, good Samarites. Pwede na to na magamit na sila, no? Pwede na rin magamit. So, but it doesn't mean I am not tolerating those people, ha? Wala ko mag-tolerate na. Ay, tanawa, tama dito yung branches, balik na sa bala, magbinuang ka diya sa kanaka simbahan. Mali. What my point is, dili na to hukman mo sa katao. Dili na to i-underestimate sa kung kinsa o unsa din sila. I remember the time when I first joined the Catholic Faith Defenders in Davao City. Ang unang ministeriya din nako is tigugas o plato. Tigugas o plato because I have the murang pare ba, I have the vow of obedience sa akong mga kadagkuan. Dili ko nila pagunitong mag-mikropono, dili ko nila patubangon sa mga tao. Ang akong tiguwat nito is tagahugas o plato. Pag umanog ka ng klase naman yung mga pamainit, so nay plato sa organisasyon, may gamiton, hindi ko man na magamit. Ako rin tigugas. Magpamainit pa man una dito, una ang top. So, samtang gatok na sila, gahugas ang plato, sige lang kung paminaw. Sige kung hangyo nila, I am always asking, at least a favor man lang na makawalik ko. Sige lang, yan siya, paghugas lang sa plato din ha. But, nag-obey na diapon ko. Nag-humble na diapon ko. Although, nana ko yung experience nga wali sa born again, dili ko maula mo atong bangugtaw because I was a former Protestant. Dili lang ordinary Protestant, I was an evangelist. Tigsangyaw dito. So, anad ko makigatubang og tao. Pero pag-abot sa CFD, wala na ko dalha ang akong experience. Nipatuo ko sa kung unsay ilang ipatrabaho nako. Ang pagtuo nako ay ako dahil dati kong evangelist sa born again, daghan kong mga nag-recruit Katoliko. Pag mag-CFD ko, speaker na dahil ko, wow, nahuwi mo pa kong tigugas o plato. Pero wak ko may reklamo, wak ko may ingon, wak ko nagpasigarbo nga may ingon, Brad, evangelist ko, speaker ko dito, kung saba, ingon ani, ingon ana. But instead, I obey, I humble myself, nga ako isip ko sa ubos nga sulukoon, o tanawa. Ang tigugas o platos daw po, national speaker karon si FD. So you cannot underestimate those people.
Nga kung kinsa man sa inyo adip karon nga mga aspirant sa CFT, you don't know your future. A higher calling requires a higher sacrifice. Ang taas nga pagtawag dunay taas nga sa pagsakripisyo. Anaba mo sa inyong paglingkuranan karon, but hopefully when I come back here, when I will come back here sa Bohol, na ang karon nga namo sa inyong karanan, I hope so mananapod mo diri sa atubangan. Musangyaw na pod, no? I am not forcing you, requiring you nga pag-safety kinahanglan yung magsangyaw. But at least you are trying your best nga sa inyong pamaagi, makasangyaw mo sa pulong. O ang pagsangyaw, dili lang na sa baba. Mapoy na atong timan-an, kaya ang pagkuhan ay brad, gasangyaw dahil ka brad. Ibut pasabot brad, certified speaker dahil ka sa CFD. Mali na pod yung mindset. Dili na kay certified speaker, kinahanglan mamabagay ka sa tubangan. Remember, action speaks louder than words. They cannot preach by mouth. Dili man sila makasangyaw pinaagi sa pinaba. Dili sila makasangyaw sa tubangan nga naggunit og mikropono. But they can preach to others by what they are doing. Mohatag ka og pagkaon ngadto sa kabus, it is a form of preaching. That you are teaching others that you should be generous. Mateo Kapitulo 25, ngadto sa ulang bersikulo, ang may gigutom ako o inyo ako, ipakaon. O, ang iyang gibuhat, wa niya gigamit, pinaagi siyang binaba, pero iyang ipakita ngadto sa iyang binuhatan. So, dili na ito ikulong na ito kagalingon nga, pag magsasangyaw pa, kinahanglan yung maayo manulting, mali man na nga mindset ng ingon na nga kinahanglan maayo ka nga speaker. I am not agree with that kind of gitawag nga itong statement nga pag maayo mamaba maayo nga speaker. Sometimes mas maayo pa katong hilom kaysa mga haw pamanulti nga gabuhat sa maong utangan sa nagabuhat sa tago. Ang tawag ni Ana is living in faith through morality. Ni anang maong pagsangyaw atong ipakita pinaagi diya sa buhat sa atong isigataon. You cannot love God without loving your neighbor. Dili na to mahigugma ang Dios kung dili na to higugmaon ang atong isigkatao. So in order for us to love God, we should love our neighbors. Mabitang gingon dito, love the Lord with God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Higugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong una-una, sa tibok mong kalag. Ibigin niyo ang Diyos sa buong puso, sa buong isipan, at sa buong kaluluwa niyo. Ayo bro, kay mahimo na kung kibuloy ang sigin mong amin diya bro, Edgar Tanog ba? Ano si Edgar Tanog sa ngugan, kita yun. No, yung makita niyo mo. Pero dito lang ba natundok ang tanan? O say second and greatest commandment, love your neighbor as you love yourself. Wala mang gingon dito, love your God and then reject your neighbor. Or love your neighbor and reject God. Dapat anaa ang duha. Love your neighbor, at the same time, love God. That is morality. We show our love to God and at the same time to people. Pangtulo, unsa? Worship. Ako usa sa mga guilty ni ating worship. Kaysa kuan sa bag-o pagyud ko sa CFD, wa gyud ko maisayon nga required gyud ang pagsimba. Kay basta ako sige na kung debate sa plaza. Bisan pagdatingog na lang bagting dia at bangraw na sa katedral. Bisan pagbagting na ng katedral dia, basta makatubang na gani kong iglesia, mga born again, sa Batista, pagkana na gani kong makatubang, hangtod alas 2 na sa kadlawon. Magsugod mig alas 2 sa hapon sa Osmeña Park, mahuman mig alas 2 kadlawon, 12 hours. Wow. 2 to 2. Mo na hinong dali, palayas ko sa mga. Kinadlawon og debate. Pwera na lang lagi napay mutunol og pan dito sa plaza, brad, na pan diri o nga kuan kay pag mutunol pa gani nagpan, sukol pag ugaton alas 4 sa kadlawon. Di na bentihay.
hantod sa naundang na lang ng kadlawon na mong debate, sa diyang naan namin namatyan usa ka debatidor, si Lacson, may he rest in peace. Kristante to siya. Ha? Pag debate, nilingkod, naghagba ng patay. Usaha nga di mamatay nga hapon, hantod kadlawon, magsige ng debatehan. Nga di mga pagaw. Wa ito, ganyan tiguang na. Samot nagnaisuri-suri nga durian, apete lagi. So diyan na to makita worship. You know, sa akong pag-convert dati, I did not really understand what is the form of worship in the Catholic Church. Kaysa mo sa born again, ang form gyud sa among worship is magtambling-tambling may diha sa stage. Magtambling-tambling may sa among simbahan. Magpalonghir may aron muramig mga rakista. Matong na-remember na ko pag-talk na ko dito sa sungkulan, kasi naka-attend dito sa sungkulan. Dito si Brother Day. Pag-talk na ko sa sungkulan, doon ay unang praise and worship. Nakahinumdom na hinoon ko balik sa kong pag-born again. Ang problema ato kay pag lami na kayo ang kanta, sus patay. Wasig sunod ani mag-speaking in tongues na to. So, dito sa mua, ang form of worship is magkanta-kanta. Ang form of worship is magbayaw-bayaw sa kamot. Unya, pag gumani anak, mahimo naming rock and roll. Kaya naay mga worldly song nga among lisdan, i-convert na mo sa Christian lyrics. Unya, bahalag rock, bahalag slapshot ba na, si bambo ba na, among lisdan ang lyrics. Para lang yun nga makadagit lang ni og mga batanon. That is our way of convincing others, especially youths. Kabalo ka mga youth, ganahan og mga inganana, ganahan og mga kanta-kanta, sayaw-sayaw, tumbling-tumbling, praise and worship. Mo na pinakapaborito nila. So mo po'y among gibuhat. Ang tanaw yun nako sa mga Katoliko, let me tell you honestly, and to set your proper expectation, ang tanaw yun ako sa Katoliko, anak man mo. Kabalo mo nga no? Kung anak naman ganit mo tungod magluhod-luhod mo atubangan aning mga ribulto. Kay para sa mga, kining mga Katoliko, wala na gini silang mga isip. Na ay mata, dili makakita. Dunay dunggan, dili makadungog. Dunay ilong, dili makasimot. Ilabi na nga, dunay bakba nga, dili makasulti. Pero ani anak ampo, atubangan. So, anak na mo na mo. Pero mas na anak pagyod mo, sa diyang nakit-an na ko, nga milabay ko sa simbahan, nga ang mga Katoliko, nagluhod-luhod, atubangan sa usa ka biskwit na kulor puti. Kung kini, yabag na gini ba? Kaya kung ang ribulto gini makaingon ng migyabag na napay nga makita kung siya ang pagkahatong lingin nga mo wa na gini mga Katoliko ba? Pasmo na gini sila. Ing anak ko magbugal-bugal sa mga Katoliko dati. Kaya pasmuhan mo. Kaya nagsimba mo sa usa ka biskwit. Nagsimba mo sa usa ka pan. 5 Mateo ay sabat. Para trilling ba? Ay sabat. So makita ni mo mga igsoon, makita na kung wa di ko kasabot sa pagtuon. Kaysa mo ang form of worship sa mo praise and worship, unya ang communion yon na mo is kay flakes unya grape juice nga tan. So dili to holy communion. Pamainit to sa mo Pero sa Katoliko, sa diyan nga gitun-an ako sa Katoliko, nakatuloy akong gibugal-bugalan nga puti nga lingin nga gitawag na tong ostiya. Anong gitawag nga ostiya? Kay nagikan ka na sa pulong nga victim. Ang ostiya is victim. Si Kristo na himong biktima sa sala, sa pagbayad sa sala nga dili iya binuhat kung dili atong binuhat. Binuhatan, rather. Nahimo siyang biktima, ostiya. Sa diya, nagitun-an na ko ang pamaagi sa simbahang Katoliko kung unsaon nila pagsimba ang Ginoo. Nabasa na ko ang Juan Kapitulo 6, versikulo 52, ngadto sa 56. Anyone who eats this bread which came down from heaven will have eternal life. Si bisan kinsa nga mukhaon ni ining pan nga nagikan sa langit,
makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. O kining pa nga mahimong tinud nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Gihatag niya ang authority sa pag-consecrate ngadto sa mga apostoles. Mateo kapitulo 26 versikulo 26. Niya nang gabi una nga mikuha siya bang gipasalamat ngadto sa amahan, iyang gipikas kini ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawatan ninyo kini og kan kay kini mao kung lawas nga itugyan alang kaninyo bakting na po. Unya kuha na po siya og kupal gipasalamat ngadto sa Dios, iyang gihatag ngadto siya mga tinunan og mingon, kini mao akong dugo nga iula para sa inyong kaluwasan. Dawata kini og imna. Usay inyo ino, buhata kini alam sa paghandom kanako. Do this in a remembrance of me. Pag inyo niyang do this, himuha kini kakinsa to niya gihatag sa mga apostoles. And that is the reason why dito nako nakita nga pamaagi sa atong Ginoong Kristo nga gihatag niya ang authority sa pag-consecrate sa bang o bino nga mahimong tinuod nga lawas og dugo sa atong Ginoong Kristo. Tinaagi sa gahom sa kamot sa mga pare o sa mga pare nga giatagan og gahom sa obispo o ang obispo gitagan og gahom sa Santo Papa o ang Santo Papa mo'y successor ngadto kay Apostol Pedro nga may unang Santo Papa nga gitugyanan ni Kristo og Yahweh nga kung sa itugyan dinhi sa yuta itugyan usab sa itugot usab sa langit ug kung sa idili dinhi sa yuta idili usab sa langit. That is apostolic succession. Amen. So, kinsa ray naing anak ang simbahang Katoliko. Munang dili gayon nato mabaliban, dili nato maitanggi kung anong ang simbahan dunay tinud nga lawas og dugo ni Kristo. Kay naa diri ang authority nga gihatag ni Kristo sa pag-consecrate. Amen. Muna dili nato biyan to pagka-Katoliko. We must live of what we learn about our doctrine, live our faith by morality, and at the same time worship the true God, the true living God in the true church. Amen. God is good and all the time. Kaya pa akong 3 hours nga way tog. Kaya pa akong 3 hours nga tog. No, so ako di po magdugay kay I am reserving my strength tomorrow. Sabi ko na tomorrow, hinatang ta nga na opisina ang Valencia. Kaya dito man ko nag-eskwela dati doon sa Valencia, kabalon nas Brooklyn, no? Kabalon nas Brooklyn, kaya dito man ko siya tigpista sa ilang balay. Makikaon. Lami kaya mong video okay dito, ipagnan pa kong clip. At ibuot si clip ba. So, dito ko nag-eskwela, makuha na po ko sa akong TOR dito. Then, dili po ko magdugay. Sunday, balik na po ko dabang. Barko ako kay Marana, kurot kong bande dito sa singkong laroy-laroy. Actually, before ko niabot diri sa sungkulan, nagikan pa ko sa Tubigaraw, sa north, niya sa Claveria. Itong Lawag, Ilocos, going to Hong Kong, balik na po Manila, diri na po sa Bohol. Yan agi, namatay mga akong kuan, lola mo, tuniuli ko sa mua, hoping nga kuan, niya nanawag na po ng eskwelahan, nga mali daw akong apelyido, Puriagaba, at talibalik na po Bohol. Ana na lang, sige na lang, kaya nun ra. So, daghang salamat sa inyong mga igsuon sa oportunidad na kung asa nakapaambit ako sa kinagmay lang nako nga kaalam. Iyan po ako, isip nga inyong higala, inyong ubos nga higala o igsuon o alagad dili sa Catholic Faith Defenders nga hinawat unta nga bisan pa sa kasubok sa akong kinabuhi karon sa kapait o sa kalisod makapadayon di akong paniini. Ano ko'y pamilya? I don't have family. I live on my own. Gisalikway na ko sa kong pamilya for the past 10 years na. Kanya nagkinabuhin ako, isip ko sa kakatoliko. Munang lisod kaayo. Kanya at the same time, bothered pa ka sa mga schedules, sa mga talks, Luzon, Visayas, Mindanao. Bigyan may iwasan na makapoy gid ka. Muna usahin ninyo ko, Lord. Nainomdom ko sa kanta ni Gary Valenciano. Deep inside this armor, the warrior is a child pa man ko, Lord. Tagna pila kang edad? Wala, lapas na kag isa ka tuig. 22.
Napasa sa isa ka tuig nya minus 10 years kung kanus pila ko ka edad, pila akong edad sa nagsugod ko sa CFD. Ha? Sa GC7 lang po, maka GC7, Brad. No, kapoy. So, try to imagine that kind of period of year. Walay inahan, walay amahan, walay ginikanan, walay maggiya, wala tanan. Nakalampos pa o napulot ka to. Yan naman. I always tell everyone that it is not my strength, it is not my knowledge nor my wisdom. It is from God. Kaya kung itugyan sa Diyos, siya na bahala sa tanan. Come ye all those who are heavily burdened, and I will give you rest. Kasi gusto na mag-rest. Wala na yung taas na lang kamo. Pa mo kuming mag-rest in peace. Ang ako ngayon magkinsa na yung rest. Kasi gusto mag-rest. Taas. Sige. Panawag lang ko itong kauban ako nga MPA dito. Hanggang na daw sila mag-rest, Brad. So, ana lang. So, padayon lang ta. Padayon lang tas paglambo. I am also guilty about sa progress. I do have still nga kinahanglan i-progress sa pagalingon. So, yan po ko. Magtinapangay lang tayo isip ko sa CFD. So, karon mo proceed lang ta sa atong major topic mismo. No? Kinsa may speaker nga, okay ba lo? The floor is open. Daghang salamat. Ang motto sa CFD is Pro Deo et Ecclesia. For God and for the church. Atong buhaton kini para sa Dios o para sa simbahan. We are one CFD. Nga, one CFD. One CFD. One igutong na mo. Sige, daghang salamat. May pag-iisip sa kanya. Kasi ngigil ka.